Ang templo nga bato o kahoy, simbolo lang na sa templo nga gitukod sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga gitawag nato karon og simbahan. Ug ato nang gamitan og pinulungan nga sinibuano, ang templo nga bato o kahoy samaan ni karon gitawag nig simbahanan. Nga ang templo nga mao gyud ang lawas ni Kristo mao ang simbahan, ang katawhan sa Dios. Nga unsa may kinaiya sa templo nga simbahanan kaning bato o kahoy, ang tanan niyang bahin nagka-konekta. Unya lig-on ang ilang koneksyon. Kaya kung dunay usa nga mobigay, malusno dayon ang templo. Nya unsa man say kinahanglanon sa simbahan, ang katawhan sa Dios, kinahanglan sad connected ta sa usag-usa. Unya lig-on ang atong koneksyon. Gilingay mong tupad na connected ka nako. Nga gusto kang makig-connect nako. Ana, o tanawa, wa mo manglingi. Sa to pa, haguka kaayo. Haguka ang atong relasyon. Yaon sa may mahitabo sa balay kung ang iyang mga dapat, ang sagbayan, ang atop, ang bongbong, duwa magka-connected. Huyuhoy las hangin, tumba na. Labaw na gyud og kaning uwan super typhoon, kani si uwan o katuba Castino, baha. So ang lig-on ganing balay, gipang-irog mangani, gipangbungkag mga nisba, apil ng SM Konsolasyon. Mga subdivisions, pangbungkag mangani is baha. Kining baha, kining bagyo, gidescribe sad ni nga mao ni ang gahom nga mubungkag sa simbahan. Mo nang niingon si Kristo, lig-una ang inyong pagtuo aron inig abot sa mga bagyo baha, dili maunsa ang inyong balay, itukod gyud sa bato. Ana, ug unsa may bato, mao ang atong pagtuo diha ni Kristo. Matud pang San Pablo, magtukod tag simbahan. Ako nagtukod kog simbahan, pero magmatngon ta nga nahibalo ta kung kinsa gyud ang bato nga sukaranan, the cornerstone. Kay masipyat gani itag tukod, wa diha sa cornerstone, dili lig-on ang atong balay. Ug unsa may kinsa may cornerstone, mao si Kristo. Gilingi ana sad imong tupad ing natukod ka diha ni Kristo. Ing na kono. O natukod ka diha sa demonyo. Kay basin baya naa nagsukad sa demonyo ang atong katilingban. Basin ang atong panagtigom ang sukaranan ang demonyo. Og dinhi sa atong ebanghelyo naa ang timaan sa demonyo. Pag-abot ni Kristo sa templo, ang templo nahimong merkado, marketplace. O unsa may sentro sa market? Market ba? Unsay sentro? Nganong naa may market? Kwarta. Mao na kung ang ato ganing gihigugma o ang atong gituuhan nga maoy makaluwas nato, ang kwarta na gani pasabot ang atong katilingban natukod sa sukaranan nga mao ang demonyo. Kay the love, the trust on money is the root of all evils. Muna siya. Kumusta mga ato rong katilingban sa Pilipinas? Hain man matukod ni Kristo o sa kwarta? Generally speaking. Kusga. Kumusta ang ato mga politicians? Nagkahiusa man na sila, tulo na ka branches, executive, legislative, judiciary.
Hain man sila natukod sa kwarta o sa Ginoo? Kamong nagsigig-siyagit nga na kwarta sila natukod, hain man sad moron matukod sa kwarta o sa Ginoo? Klaro ang kwarta. Unsa may timailhan nga natukod tas Ginoo? Ang kwarta gamiton para sa kaayuhan sa katilingban ug pag-alagad sa mga kabos. Ug unsa may pamaagi nato ana dinhi sa atong simbahan? Kana mo na siya, ang slot. Ang slot. Ug tungod ang atong slots, daghan ang kinabuhi nga atong natabangan, naluwas, napa-ospital, natukurag mga balay, natagaag mga bugas. Daghan sang mga structure sa simbahan nga atong natukod dito pa ko San Vicente, Liloan, unom ka tuig ko dito tungod anang slat-slat, nakatukod ta dito structures gikan sa pagkahaguka kaayo karon ligon-ligon na. Nakatukod tag mga laing structure sa Archdiocese, labi na sa Kapilinya di Fatima nga gibungkag na slinog. Pero natukod to nato. Nakatukod tag mga simbahan, nakatabang tag tukod og mga simbahan, sobra 20 ka simbahan, Visayas, Mindanao, doon na pa'y manginana, generally speaking, Visayas, Mindanao, nakatabang ta, doon na pa'y pipila dito sa Luzon, tungod anang slot. Nga naman, kay ang kwarta atong gigamit para sa katilingban. Pero kung mabali na gani, ang katilingban, ato nang himuon nga pangwartahan sa mas pag-abot ni Kristo sa templo, ng ilang katilingban dito sa templo, gihimo ng business, masuko ng Ginoo ana. Mao tong giabog ni Kristo. Og kay niingon mas Kristo, gub-a kining maong templo og tukuron kuni sa tulo ka adlaw. Ang iyang lawas iyang gipasabot, pasabot di ay kada usa nato, matud pang San Pablo diri sa unang pagbasa, sa ikaduhang pagbasa, kada usa nato templo sa Dios. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naunsa may imong gisukaran karon, kwarta o Ginoo? Unsa may mas importante nimo ron, kwarta o Ginoo? Kinsa ninyo dinhi ang moingon, pader karong adlaw ang tanang kwarta nga makita sa akong mata, akong ihatag sa simbahan. Taas ang kamot. Natanan yung kwarta nga mahikap o makita nako, ihatag nako sa simbahan. Karon lang adlaw. Taas. Oh, tanawa, wa gyud ni pataas. Pulos gyud mo nakasukad sa demonyo. Wa gyud ay mo'y kwartang makita ron. Sa inyo palang bulsa na nay mahikap, sa inyong pitaka na, dito sa inyong balay na, sa imong bank account na, sa imong GCash account na, ihatag na tanan sa simbahan. Karon lang adlaw. Di lang ko maingon sunod simana. Nga naman, basig patay na kaigo-agi aning bagyo karon. Di nakaabutan sunod simana. Mga igsoon, kung ang kwarta na atong higugmaon, dili na ta mahimong tuburan sa kinabuhi, kamatayon, mahimutang tuburan sa kamatayon. Kini karong nang hitabo nato, dinhis atong parokya, usata sa daghan kayong namatay tungod atong baha, flash floods, tong bagyong Tino. Usata dinhi sa Central Visayas nga daghag nga matay, together sad sa Tagaliluan, dito sa Talisay. Pero kita dinhi duha gyud ka barangay nga murag igo gyud kaayo. Nato dihang Mulaw, Kabadyangan. Di apagani diri Rosloyo sa atong simbahan ang usa ka pamilyahan nga hurot gyud kamatay, duha ka anak, duha ka ginikanan. Ambot nakita na ba ang mama? Oh, ang mama murag wa pa makit-i. Ngano man na tungod na sa atong paghigugmas kwarta, una
ang atong mga leaders. Wa nila gigamit ang kwartas Pilipinas to secure the Filipinos against catastrophes. Gikurakot Hinoo nila ang atong budget sa flood control. Tungod sa ilang pangwarta, wa nila gisecure ang atong ecological setup, system. Gi-allowed nila ang illegal logging, illegal mining, illegal quarrying, illegal fishing. Nangaguba ang atong kalikupan. Gi-allow pag nila ang illegal settling diha sa mga river banks. Kanang sapa, ang kilid anang sapa o kanang dagat na anay balaod nato nga dili na papuy-an. Pero gi-allowed. Ang uban pa gani, gipagamyan ang sapa kay gitukurag structure. Gibuhian pag yung mga baboy. Tua pag yun ang hugaw gihug sa sapa. Among-among tungod sa kwarta. Karon mao ning hitabo. Nganong wa man nagipatuman ang maong balaod o ipatuman pa dir, wa nay mubutar namo matud pas pipila ka mga politicians. Pildi mi sa sunod eleksyon na higugma man mo anang inyong dungog nga wa na say lami karon kay nangalata na lain rabay approach aning ato rong administrasyon. Imbis nga mag-atubang, maghisgot ang sigihag hisgot o sigihag atubang kining nga daot nga kinabuhi o mga kabtangan ang hisgutan hinoon mga ICC ipadakop taning mga atbang natos politika ana mga impeachment wa naman ta maghuna-huna ana kanirong nangamatay dinhi ang uban wa pa makit-i daghan pang wa makit-i mao na itong hisgutan mga mayors, governors, mga executive department, presidente, vice presidente, congressmen, mao ni atong hisgutan hain na rin nga missing. Unsaon na to pagsagang kung naa na sa ilaing bagyo kani karon inigagi aning uwan nga bagyo nga super typhoon sa Central Luzon. May unta nga mohisgot na unta gyud klaro og dili lang ibaliwala siging pangita og laing isyo aron lang gyud di mahisgutan kining grabing kadaot nato tungod aning flood control scam. Hisgutan ta ng flood control, susihon ta na nganong naingon ana. O sige, ingno na to global warming, climate change, gipamutol ng mga kahoy, nganong nangaputol mga kahoy, nganong nahimo man ng subdivisions ang mga bungtod, nganong nangaupaw man ng mga bungtod tungod anang quarrying. Ato nang hisgutan, mga executives, mga elected, gigastuhan sa kwarta sa buhis natong mga pobreng Filipinos. Billions ang atong gigasto sa inyong eleksyon. Nya karon di nimo mohisgot, dili ninyo na atubangon ang lapok na inyong pasad-pasad dinhi sa atong nasod. Natanawan na mga balay dihang gipangsud sa lapok. Sayon ba tan-awon? Hasta dinhi sa atong simbahan gisud sa tas lapok ug baha. Dili sayon limpyuhan oy nanakit ang among hawak. Labi na ning tiguang na ta moapil. Sakit ng hawak. Siging nos-nos anang lapok. Karon lang malimpyo-limpyo. Samot na, di ito grabe dining ato. Samot na ginang ato mga silingan, diha intaw mga subdivisions, mga balay, mga establishmento nga napuno yun hapit sa lapok. Taga-tuhod, usay taga-hawak pang lapok sa ilang ground floor. Apil pa ganing simbahan sa Danau. Og labaw na gistanan, nga kalas kinabuhi. Nya dili ni nato hisgutan, magsigitag hisgot anang impeachment, magsigitag hisgot anang kinsay ipadakop sa ICC, kanang ICC nga miguba sa atong legal aspect sa atong nasod. Kay sila naman hinoy masunod, di naman ang atong legal mga patakaran dinhi, ang atong konstitusyon.
I-impose naman sa ICC nga dakpon gyud ang gusto nilang dakpon, i-arrest bisag way klarong arrest warrant. Atuan na ron ang atong former president Rodrigo Duterte. Hangtod karon hapit na to tingali mamatay. Tuwa lang gyapon dito. Nya kana lang gyapon itong hisgutan. Karon nanasad breaking news, breaking news. Ang warrant of arrest sa ICC gipalabas na para ni Senador Bato de la Rosa. Ang right arm ni President Duterte sa iyang war on drugs. War on drugs? Sigihan na natong hisgot. Karon gabaha na ang drugas. Gabaha pa ang tubig. Kana hisgutan nato at present. Pero kung ang ato ganing sukaranan sa atong kinabuhi mao ang kwarta, di ta ganahan mo hisgot ani. Si Kristo ra gyud ang ganahang mohisgot. Ayaw himuang merkado ang balay sa akong amahan. Ayaw himuang merkado or money-centered ang akong balay nga mao ang imong lawas. Do not use your body for money making. Mao ni subo kay palandongon mga igsoon, apil naming mga pari. Ang among lawas, ang inyong lawas, haguon natog maayo pagpangitag kwarta, dili pagpangitag Ginoo. Hasta mga tiguang na kaayo, galisod naglakaw, kwarta lang yapoy hisgutan. Gasakay nas wheelchair, di nakalakaw, kwarta lang yapoy gihuna-huna. Kana na lang yung gamitan ni mos imong lawas. Gamiti sa kanag pag-ampo, gamiti sa kanag pag-alagad, gamiti sa kana og antos. Muna ako, doon ako'y mga grupo, ang akong gitudlo kanunay, kaning AAA. Wa ni magkinahanglag kwarta, pero magamit na tong kwarta sa maayong paggamit. Unsa man ang AAA, nga mo'y atong gamitan gyud sa atong lawas, ampo, alagad, antos. Usba? Gamita imong kwarta diha sa pag-ampo. Hala, palit mog slots para monindot ning atong lugar nga ampuanan. Napatay ilisanan nga mga bangko, napatay ilisanan nga kisami, napatay ilisanan diha tiwasonon nga kaning atong bell tower, napatay adoration chapel na hinunay ni Dunit ana, napatay himuonong CR mo expand pa ta dinhi, napatay grounds nga naghitak tarungonon pa na nato ang atong simbahanan, ang atong ampuanan. Napatay altar na usbonon, kung mahimo usbon tani, ilisan tanig arang-arang. Di ba? Ampuanan aron maayo ang atong pag-ampo. Hala, gamitan ng inyong kwarta, palit mog slot. Unsa man nga slot, PPSC, tag 100 pesos. Unsa man ang PPSC? Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Nakatukod na ta dito og buildings, simbahan o kumbento sa akong previous parish. Ako inong mga online parishioners o territorial parishioners, apil na mo nako kay sige mamog pamalit og slot. Nakatukod ta dito pero napatay bayronon nga tiwasonon para ang ato sang nautangan ato dili sa dintaon magkalisod. Mamalita diat slot. Kay mauna ang atong simbahan, ang atong giutangan nga mo'y nakatukod atog nakapanindot ana dihang San Vicente Ferrer Parish. Nagantos pa karon kay wa pa ta kabayad. Sila ang simbahan nga mingtabang nato, ni pautang nato. Atong sang tabangan, mao na ang ato sang slot ani kining grace. God's rewards and complete elation. Grace. Tag 100 pesos ra gid ni. Nya para sa mga nangamatay natong simbahan ug nangadaot nga mga simbahan sa linog ug karon kaning bagyong Tino, nya nasay bagyong Uwan, kining atong pag-respond sa calamity, naa sad tay slot na DPR, Divine Powerful Response. Tag 100 pesos. In short, 300 pesos ang atong minimum slots. Tulo ni ka slots nga dunay
ipahiluna sa simbahan. Mauna ni ang atong service or alagad. Tulo ni kabuk atong alagaranan, ang Grace, ang PPSC, o ang DPR. Gi-memorize ako no be? Ingna Grace, PPSC, DPR. 300 pesos. Na kay 300 pesos diya. Naawa, ayaw pamakak. Ipalit na karon og slot. Karon. Kay wa nay siguro maabutan pa kaugma. Imo nang ipaayos imong balay, sudlon ra nagbaha. Imo nang ipalit og sakyanan, anuron ra na, ipail ra nas baha dito atong kilid sa mga karsada. Ayaw kay palabi ana ang simbahan ang atong igon aron protektahan ta sa Ginoo. Mao na ang alagad. Ingka padiroy mahutdan tas kwarta. Mao na ang gitawag og katapusang antos. Mag-inantosay ta. Karon grabe atong pag-antos. Mag-inantosay ta pagpalambo sa simbahan aron ang Ginoo sa iyang way sukod nga gahom panalipdan taniya sa grabing pag-antos dinhis kalibutan o didto sa impyerno. Kung ang Ginoo na gani mo'y atong antusan nga mao ang simbahan, ang baw sa Ginoo ni ana mga igsoon, kalinaw, kalipay o kalambuan. Maubit ang atong simbahan, human sila gipang patay, gipang martir, karon nilambo, niabot nag billions ang followers sa Catholic Church. Kay matod pas unang pagbasa, kining maong templo, mag-agas ang tubig ani, ug magsigi ra gid nig pamunga ang mga kahoy ug ang mga isda, magsigi ra jud kabuhi aning tubiga. Unsaon pagtubod sa tubig sa templo sa Dios, kung kitang katawhan maghinatagay sa atong mga kaayuhan. Dinis ato mauning atong slat-slat dito sa uban naa sa nailaing pamaagi. Si Bishop Abit Oy naa sad siya pamaagi. Og ang ato sa dinhing natigom, ato sa ning tabang adto niya. So karong Dominggoha, karong misaha, hangyoon ta mo, karong Dominggoha, palit mog slat kada usa ninyo, labing minus tagsa ka slat, sa tulo nato ka slat, 300 pesos. Ang atong offering nga dili unta mo grabe kay karon ra bagyong Dominggoha mo landfall si Uwan. Ginoo muhatag ni aning slat, hinaot unta, bisan di mitakos, imo ming panalipdan ni ining grabing bagyo. Panalipdi ang among mga igsuon sa Central Luzon. Pinaagi sa among pagsakripisyo, pagpalit aning slat. Ug gamiton sa dinamo para sa imong simbahan. Kay pista maros imong simbahan. Ang basilika sa Litran ug basilika sa simbahan sa tibuok kalibutan. Tabangi taon mi. Kay di na sayon ang among kahimtang karon nga mga Pilipinos. Nakakita na kaniini.